Dam dam. Para sarang batong dam. Kasal naman na salin. Bago ba din pinapunin ko Ate Ali? Hi guys, mag-adlaw sa tanan. Karon na adlaw guys, Martes. Muuli na ko sa Alicia. Kay gimingon na pa ko dito. Magpabang ng Ate Julie. Para makawali pa siya sa Alicia. Magtugtog ra ba ko dito? Tugtog. Ako gali, dari sinto ay buhat, sigara paglubog-lubog. Basta ako makauli kay magtugtog ra ko. Relax. Kuan ra. Ang huwat ako na rin hinukad. Ari Ate Julie, okay buhat. May buhatan dari ano. Hangang mag-garden ka, nga di man imong garden. Kang garden dito. Back to normal na pod. Mabalik na po kung kuri-kuri ito sa kuan, kajutaan. Garden, di na maglaglaag. Kay, wala madagang may labor kay kauban. Looy, bilaan. Gibisaan ako, luoy laman. Pero sa laman, kay para mo sa mga kaugmaon, hindi ko makagidlay. Hindi na ba kuno lalim og maminzi basta wa kuno andam kay makagidlay jud. Kay wala di na makapalit og sanggalat kay unahon nagatas. Gisi-gisi nag sanggalat sa berahan pa ni kagabi. Ag sanggatoy, makaputol-putol nag strap. Magagisi-gisi na mag sanggatoy. Kabaliktos-baliktos na sa agsayal o ga matagpasas dugot tuzukon ra. Agsayal na tagpasan tuzukon ra po sayal ina makailis. Kay Bitaw tuzukon ra nang sadya kay kabisi man daw mo tagpasan naglubot tuzukon ra po daris. Kilit ngano ilhan. Isara, wadyo po kumagi nga na eh. Mga sikaso dyan po ko sa kagalingan bisan pag sa kabisi. Nailahin po. Nabatay uban pod nga na. Ang uban dyan kay grabe. Tuzukon ra. Tuzukon ra sayal bisagi. Tagpas-tagpasan na tuzukon ra. Uy nga na mabisa agbana kay baho. Kay man ako mang kagwang. Madag to kana mo tabuk. Guys, Diyan nami. nabaghak ko tong among isakyan. Nakasakay mag tricycle nga bulingon. Bulingan nag-recycle sa kang lubot nagabuling-buling na ni mahong gasolina. Ay di krudo. Ang lubot na ni mahong ng krudo, mura na ni gitubilag krudo. Orjud mi gihatod kay kuluro mo numero. Naskam tada tong redira. Tagal naman. Di gihunungan man ni kay sa nanginabuhi pud to siya kay kanang kuana ba okasyon na say malabyan pasayro. Mo nang gihunungan min nakay ra mo pud mi katabang pud lagi ul pagtuog ang gilingkuran na ni kurudo na nazabo. Magano mo to nakatabang pud pagtubil pud ni sa. Kadung sa trabaho di man to sa masayro kay may numero yang tricycle. Mo tong kuan. Dani ra mi kutob. Baklay pa mi dong sa ICM kay mahadlok kun to sa mudong nato kay may numero jang. Motor. O bitaw.
Abri na nalagi rog Jollibee. Abri man ang Jollibee sa zoo. Muro man itong ingon mi sa boy. Abri ang Jollibee mag-abri nag sa zoo kay na mamakaw. Muhapit mas Jollibee kay siliksian. Gilantan man. Nagmanyam kapalit ko ng Jollibee. Alipay man ang nita ng Jollibee. Kaya mo kaon ba? Pero mo kaog daghan. A few moments later. Blaze, kaya na ako yung Jollibee. Yan talaga ka na. May pasalubong ni Kuan. Imong mami. Jollibee, imong mami. Dapo ito isa. Si Mama Ay. Ito ba magpipura sa paglagay si Mama Ay lang? Wa man. Di ay kulis ginoo. Amen. Wa man. Hilak. Hilap ulit ka. Wa man. Ha? Kulig na nila ay lang ah. Kabinlan simba ko. Kami na nahilak man. Timpra. Salamat daw. May kuan. Pan nanay. Ano mo na? Dai Jollibee dan. Dagar man eh. Wow! Uy, damay dakang bata aning unag Arang. abris Jollibee. Ay, kudawas. Wahira mo. Ano sa maray? Kaplag ani. Di naman init. Sabi na lang. Pwede mo. Naman na. Ang sa itong suwalain. Sabi doon sa walay. Wa may kuan be. San, ubon o batong. Wa may kuan be. Wa may spaghetti, chicken rawan. Anja, dis ara makagipakawas imong papa. Katulad gaban-gaban mo. Gipakang kas makdo wa. Wa? Dis ara man mo. Sorry ra. Dahil pa ko, dahil. Anja, wa day kagipa-snack. Maya pa, Ben. Wala ka gipa. Sawan tayo sa? Wala naman yung sawan. Wala ka gipa snack, be. Be, bukas sa tabi mo mo. Hingi sa usawan. Naigribi. O, di mo dito. Anja mo uban pagkagbalik sa imong papa di na. Tatiri, gaming ako na yung tatiri. Saray? So, guys. Dira jukos bahay na uli na ko. Unsa, karon pa ko ning bakod kay naglabad dagang lagi kay hapag biyahe na mapadong deres ba. Ali siya pag uli. Gitukaran ko sa bahan. Wow ko. Nay, nang regard si Muslim Buhol nay. Ay, Limbohol, Amping Dias, Manila. Nagimiyaw kang Buhol. May nga po kaya na may magkunas kusina. Gimiyaw siya na ng Limbuhol kaya wala may magkurik-kuris kusina. Mas kusina, magluto. Ingarang orasan magkurik-kurik na ano. Yung amna. Ingarang orasan magkurik-kurik na. Ano man dari, wala naman si Diha. Gimiyaw pag ko. Gabi kaya dugan magkurik ka to, mong gitukaran ko ganiha sa mong biyahe. Maduganin kaya des ato Julie. Gibanan ko. Mo ay nagkuan ako isa kung gipa sanday sa isang dari abaga. Kaya tukaran lagi. Palabi, umingaw. Ang sanay? Magpalabi ka, hindi magniwang. Di ba? Sagad-sagad ganiha pa ko gitukaran. Ug naslim buhol kadi man nagkutukaran. No. Basig mo adun siguro kung muminji na gadud nay. Kay og naslim buhol imong kutukaran. Anay daghan sa tayo utan dani nay. Ang ukra na, wahon. Motor sa kus garden. Agang taong dia, nitambok na pud na. Bago, wahay na Mampakitan. Wahay nagtanungan anang kaya bunga. Na ning dagadag ka pud sila. Bunga dan. Hala mga tambok na imong ukra nay, puhon. Puhon nagpunuan. Wahay tanom ni. Itag sa ina no. Puhon makapanig bunga nay. Kana di ni, ilhan ni. Kana na. Kadi puti. Kari. Puhon igbunga lagi na sa kailas na nay, puhon. Puhon no. Binhi. Day bisita. Nangita ni Florami, gwapa ra ba? Taga San Pascual. Nagdamag majuhon, chocolate. Ya. Nangita ni Florami bulan na. Asar ba ka kari nangita nimo? Sama gitu na may May chocolate. Si Ate Pretty nagkuan ani. Ha? Sige daw siya tanaw sa inyong mga vlog. Ate Pretty. Ipadada ko ng Ate Pretty. Hi te.
A few moments later. Sura sa kos garden. Hala. Agko ang Ate Ali. Grabe batong ni Ate Ali, naghanan na bunga. Naghanan ka di bunga na ha. Naghanan na bunga. Uy! Wow, grabe. Naghanan na bunga. Dila pag isang kuan. Karang nai pipino namuwak na pud. Grabe. Miya, uy. Grabe naghanag bukag batong ni Ate Ali. Libre na likutan. Naghanang may mga bunga. Ang taas na ang batunga. Hala, ang taas ha. Ay, pila kadangaw. Sabi, ang dangaw nog pila kadangaw. 1, 2, 3, ha, 4. 4 kadangaw. 4 kadangaw ang batong. Grabe tagasan sining batunga. Kurang pagkukugangan ng batong ang katagas. Makawa dud sa stress. Magtanong-tanong sa mga bunga pitaw nga daghan. Kalingaw pud. Agarat do kay ko pa man. Gamay pag ang taong. Nagkuzabid man. Kay ako nagkuzabid na pud ko. Nagtanong mo ang taong pud ko zabid pud gapil. Siya tawad dagos ang my love. Limbuhol. Limbuhol sumabong dara. Dahanay batong. Mora ba na imong ganahan nga kanang adobo kag batong kanang nay half cook. Lamira batong imong nilutuan. Ganay bunga uy. Ara mo gusto katambok, green kaazo. Ari kuan si Ate Ali ini po nga batong. Jang suri sa ubos. Basig di mo palit. Tapos ngayon hatag ng alay, hindi. Abjay gahapon nakabugkas itong tirabay. Biyang isuroy. Bis ni Ate Ali. Usag tanga ko ni kakilo ang ibalik sa ubos. Ang naghanap mo may ko ano to, pupuunon. Dadi man pwede maato ugutan, di man mahurot. Tag-as sa batungan na ha. Batong mo diha. Kuara ni. Usama ni kakilog tanga, tag 30 mo kunong kilo, agla. 45 rin sa og mahalin. Kaya tanga 15 man. Kaya sa kakilo 30. Ag tanga 15. Okay, batong dai. Ha? Puwa man eh. 15 ning gamay. Pwede pag jis. Nansa ka rin dako na. Lami man ang adubuhon. Ngaliran ako 15. Oh. Kasi kaya basta lagi magkugi o suroy-suroy. Makahalin dyan. Pero di man ihang batong. Kati ali man ako rin ng tinda kay isang kudos ni karuga dyan. Batong mo diha, 15. Oh. Ayo, kasi ang batong nahalinan ko. Nahalinan ko gata nga 15. Nay batong sa payusin na nagpanihapon. Basta dam. Para sarang batong dam. Kasal naman na nasalin. Video ka dito sa ba? Ato ka pila ka. Lagi. Ay, naman naman halinan ka na ni. Paano? Kay, kuha pa ni. Bago ba dyan yung pinapuni ko, Ate Ali? Iliyo man eh. Taglaman, sa kay kwarta. Palinga naman ng kwarta ha. Ano naman yun? Tanahalin. Lami na. Alawat, halinan ako. Oh. Ilay mahalin. Sa kadiha. 25. Salamat sa pagpalit. Salamat eh. Nag-ias tigiri. Hindi ako nga ka mawa manghandag. Pila ka partilis, 15. Kain tara naman lagi kay. Nain tara ka partilis. Tag-30 mapag-ilo ron barato man. Ora? Napabay mo palit kay magpupo pa. Madam Risa, unsa mo sagag batong? Masagag batong? Tama rin batong ko sila paraghan. Daghan dito, palin na kasi. Nakahalin ko. Mamaali 20, 30 na. Arang asyag 20 pod. Jace? Oh, This Jace. ano tatong 8 arang 38. Arang na pag kay 8. Yun no. Sa laman. Ayan pag ginag-asyas magon. Ayun, sa laman. Nagkasuwa pa mga silingan. Kaya adgahan ka doon bunga. Tagas di na mo makurot og kanang nay utan. Jabaro to guys. Bye-bye.